Insidente sa hit and run nakuhaan sa CCTV sa Lapu-Lapu City. Alas 2 gapon sa kadlaw nakuhaan sa CCTV ang pagdumbol sa usa ka pribadong sakyanan. Sa usa ka motor, nagsubay sa opposite lane ang duha ka masakyanan apan pag-abot sa may MEPS 3 kalit nga miliko, wa pa ang auto hinungdan nga nagpanggaan ang motorsiklo nga nagsubay sa pikas lane. Apan inay tabangan ang natumbang rider miyutor ng auto og daling mipalayo sa dapit. Samtang niadtong Domingo usab sa gabi, nakuhaan sa CCTV ang pagdasmag sa usa ka tricycle sa laing tricycle sa may Basak Road. Nagsunod nga misubay sa samang lane ang tulo ka mga tricycle. Ni minor ang ikaduhang tricycle og miaksyon og padaplin kay may pasahero nga pasakyon apan daw wa ka bantay ang ikatulong tricycle og inay mo brake, may dumbol na hinuon kini sa nihuno nga tricycle.